The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Jeremiah 33 verse 6, Behold, I will bring it health and healing. I will heal them and reveal to them the abundance of peace and truth. Isaiah 53 verse 5, But he was wounded for our transgressions, he was bruised for our iniquities. The chastisement for our peace was upon him, and by his stripes we are healed. 1 Peter 2:24, Who himself bore our sins in his own body on the tree, that we, having died to sins, might live for righteousness, by whose stripes you were healed. 3 John 1:2, Beloved, I pray that you may prosper in all things and be in health, just as your soul prospers. Psalm 107 verse 20, He sent His word and healed them and delivered them from their destructions. Before we start our Bible study, dining adlaw, kinahanglan ang atong paggamit na usab sa prinsipyo sa 1 John 1:9, agi pandam sa atong tag sa kakalag. Kinahanglan nato isugid nga itong nga salang nahimo ni ining adlaw. Otherwise, kinimahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, aron malimpyuhan ang atong kalag, atong gamiton ang 1 John 1:9 nga nagaingon, If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, dili ka pa man magtotoo, ang imong buhaton, dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paggamit niya ng imong kabubuton, aron ka makahimo sa labing manungdanong desisyon, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo, ingon nga imong personal nga Dios ug manluluwas. Acts 16:31, nagaingon sa in English, Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Busa magandam ta sa atong kaugalingon, pinagi sa hilo mga pagampo. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain usab nga higayon nga among pahimuslan ang imong grasya. Grasya kining among pagtuon sa among pulong o nga mo pa kaming gilugwayan sa pagpadayon sa kinabuhi. Gumikan sa paglihok pa sa imong plano, busa nagkadawat kami niini uban sa tumang pagpaubos. Ikaw man lamang ang among gihimaya, who deserves all the honor, the praises, the love, and to glorify you. Salamat, nining grasya. Bani kami karon, pinagis pagtudlo ka namo sa balaang Espiritu Santo sa imong kamatuoran. Kining tanan namong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong gabi o maayong adlaw, kung unsa man ang inyong takna diha nga nagpaminaw ka mo niini, so welcome.
kaninyong mga igsoon diyan ni Ginoong Jesucristo, our fellow believers, ang atong mga subscribers. O sa inyong mga higala nga misugod na sa paminaw nining atong ando-andaw nga pagtuon sa pulong sa Dios. Welcome kaninyong tanan. Okay? So aniya kita lain nga pagtulunan nga atong duputan sugod karon giuluhan kini og divine mercy. Okay? Ang kaluoy sa Dios. Ang iyang pagpasaylo ni adtong sugid, magahinulsol o magausab sa ilang panghuna-huna. Okay? So, ang uluhan gyud, of course, subtitle nining atong paghisgutan nga divine mercy mao ang paghisgot mga bayani sa Biblia, the Bible heroes nga may giagian nga kagahapon. Okay? Alright, so kung andam ka na atong sungdan. Una sa tanan, di na ipipila ka nabantog nga mga tao sa Biblia, Bible heroes, ang nakabuhat o grabing mga krimen apan nangahimong mga bantugang magtutuo sa kasaysayan. Sa hamubo, ako kang sugindan bahin niini nila. Ang unahon natog hisgot mo si Apostol Pablo. Si Pablo ang gipasaylo nga apostol. Okay? Kini si Apostol Pablo eventually nahimo nga magsusuwat sa daghang mga libro sa bag-ong tugon, New Testament. Inoon, dili sayo ng iyang pagsugod niini. Ang tinuod yung nga ni Pablo, mao si Saulo nga taga Tarsos. Ato siyang ikahibalag sa unang higayon diha sa Libros Mga Buhat, Kapitulo 7, versikulo 58, diin iyang nasaksihan ang pagpatay ni Stephen sa English. Kinsa usa kadto siya sa mga nabantog nga katawhan sa pagtuo sa unang mga adlaw sa simbahan ug may unang martir nga Kristohanon. Niining higayuna, si Saulo misugod sa pagpasiugda og usa ka mainitong kampanya aron sa paglutos sa unang mga Kristohanon. Kinsa iyang gituhuang nagadaot o nakigbatok sa mga balaod ni Moises. Now, nagapaingon kadto si Saulo sa Damasco aron sa pagpanakop o pagpamatay sa mga Kristohanon sa dihang mipakita kaniya si Ginoong Jesucristo. Diyas Mga Buhat, Kapitulo 9, versikulo 3, ngadto sa 5. Nagaingon kini. Mipanaw siya padung sa Damasco. Sa duol na siya sa siyudad. Sa kalit, may kahaya gikan sa langit nga midanag libot kaniya. Natumba kini siya ug nadungog niya ang tingog nga nagingon, Saulo, Saulo, nganong gilutos mo man ako? Versikulo 5. Kinsa ka ba, Ginoo? Ngutana siya. Ang tingog mingon, ako si Jesus nga imong gilutos. Versikulo 6. Apan bangon og lakaw ngadto sa siyudad og didto sultihan ka kung unsa imong buhaton. Now, katong nadungog ni Saulo, nakausab sa iyang kinabuhi is dayon. It changed his life forever. Nabuta kini si Saulo sa nakita niya nga atong Ginoong Jesucristo. Sa musunod nga tulo ka mga adlaw, wa gyud siya bisag unsay gikaon ni giinom. Nagsigi siya ampo nga mahibalik unta ang iyang pananaw kay nabuta man.
Ang Dios mitubag sa pagampo ni Saulo o gipada niya si Ananias, usa ka tinun-an nga nagpuyo dito sa dool nga dapit, o gipada kini siya ngadto kang Saulo, patinawan siya sa nahitabo o sa pagampo uban kaniya. Tuod man, gipabalik sa Ginoo ang hustong pananaw ni Saulo. Mga buhat 9, 10, ngadto sa 19. Now, inay-tangtangon kini siya sa Dios gumikan sa iyang gibuhat ngadto sa unang simbahan, early church. Giatagan kini si Saulo og hingpit nga pagpasaylo, full pardon. Hinoon, gibali na karon ang lamisa. Tungod sa iyang pagkakabig ngadto sa Kristyanismo, gipahimutang na karon ang kontrata ngadto sa iyang kay basin og makabig niya ang uban ngadto niining bag-ong paagi sa pagkinabuhi. Mga buhat 9, 23 ngadto 29. Apan si Pablo mipadayon lang gyud sa pagbuhat sa ingon ug nahimo siyang labing bantugan sa tanang magtutudlo sa Biblia. Iya pa man ganing gisuwat sa kaulahiang panahon kining mabulukong bersikulo nga makita ta diha sa Efeso 2:8 ug 9 nga nagingon og kay pinagis pagtuo na luwas kamo tungod sa grasya sa Dios. Dili kini inyong buhat kundi gasa sa Dios. Busa walay makapasigarbo niini sanglit dili man kini bunga sa inyong mga paningkamot. Mao kadto ang bahin ni Saulo. Karon mo tang Moises. Okay? Ang Números, Kapitulo 12, versikulo 3, nagasulti ka nato nga si Moises mo'y labing mapaubsanong tao dinis kalibutan. The most humble person. And yet, mao kini siyang susamang Moises nga nakabuhat sa nga pagpatay. Kaliwat kinis Moises sa pagkahudiyo. Siya mismo didto magapuyo sa Ehipto ingon nga gawas nun as a free man bisan tuod o ginahimong mga ulipon ang iyang mga katawhan dito sa Ehipto. Now, usa ka adlaw niya nakasaksi gyud siya sa pipila ka mga ulipon nga mga Hudiyo nga gipangdagmal sa ilang mga magbibihag nga mga Ehiptohanon. Nakasaksi siya. Ang Exodo Kapitulo 2, versikulo 11 ug 12, nagkanayon. Usa ka adlaw niya sa dako na si Moises, miduaw siya sa iyang katawhan ug nakita niya nga gipugos sila sa pagpabuhat sa bugat nga trabaho. Unya, nakita niya ang usa ka Hebreo nga gikulatas usa ka Ehiptohanon. Milingi-lingi si Moises sa palibot niya ug sa dihang wa siya laing nakita, gipatay niya ang Ehiptohanon ug gilubong niya sa bas. Now, kining maong nga mga bersikulo nagapakita nga si Moises mihimog desisyon nga iyang patyon kadtong maong Ehiptohanon nga agalon sa mga ulipon. Usa kini ka klaro nga buhat sa gitawag in English og premeditated murder. Sa dihang nadiskubrihan ang krimen nga nabuhat ni Moises, wa na siya laing mahimo kundili ang paglayas gikan sa Ehipto. Miadto kini siya sa yuta nga Midianhon, Números 2:15, mga 7 ka milya gikan sa Ehipto. Wa si Moises mosakay og tren, wa. Naglakaw lang kini siya o nagsakay og usa ka asno, mule, sa tibuok niyang pagbiyahe. Dinhin ining tungora nga siya nagapuyo nga nagapahilayo in exile. Nga ang iya rang ginabuhat mao ang pagbantay mga karnero. Shepherd. Na usa ka adlaw niya
Samtang nagatugway si Moises sa iyang mga karnero, misulti kaniya ang Dios. Ang Dios mipakita kaniya pinaagi og pormas usa ka nagdilaab nga kalayo taliwa sa sampinit in a form of a burning bush. Og nagasulti kaniya nga pabalikon siya ngadto sa Ehipto aron nga siya ang mango sa iyang mga katawhan ang mga Hudyo sa pagpalingkawas ni nila gikan sa pagkaulipon. Exodo 3:1 ngadto sa 14. Niya nang igayuna sa kinabuhi ni Moises, iyang gigugol ang kapatan niya kakatuigan uban sa kahandlok ug pagkasandan nga nagkinabuhi dito sa langyaw nga yuta. Tingali nagadahom kadto sa Moises nga hapit na siyang kastiguhon tungod sa iyang nabuhat nga mga kapid-an na kakatuigan ang milabay. Kinsa may nahibaw unsa gyud dinha sa hunahuna ni Moises apan makagarantiya ko kanimo nga gibati gyud niya ang kadlok. Matud pa sa Exodo 3:7 ug 10, versikulo 7. Unya miingon ang Ginoo, nakita ko ang kalisdanan sa akong katawhan didto sa Ehipto ug nadungog ko ang ilang pagpakitabang tungod sa pagdugdaog kanila sa ilang mga agalon. Versikulo 10. Karon ipadala ko ikaw ngadto sa hari sa Ehipto aron pagkuha sa akong katawhan gikan sa Ehipto. Now, nasiguro kung wa si Moises maginaminam ni ining iyang pagbalik ngadto sa Ehipto nga diin nakabuhat man lagi siya krimen ditong dapita. Apan ang Dios mihupay-hupay kini niya pinaagis pagsiguro kaniya nga dili na i-serve ang warrant of arrest alang sa pagsikop kaniya kung mubalik siya dito. Now, ang Exodo 4:19 nagapahayag din mo sunod. Miingon ang Ginoo kang Moises dito sa Midian, balik sa Ehipto, kay nangamatay na ang tanan nga buot mo patay kanimo. Mao tay gisulti sa Ginoo. Tuod man mituman si Moises sa pagbalik suma sa pahimangno, apan nasinati niya ang pagsupak sa diyang mihangyo siya nga pabuhian ng mga ulipon. Imo patingaling nahinumduman katong hitabo nga nalatid sa balang kasulatan bahin na pulo ka mga peste o plagues excuse me nga gipahamtang sa Dios ngadto kang Faraon umikan sa iyang pagdumili sa pagpalingkawas sa mga ulipon ng mga Hudyo. Hinoon, ang maong mga peste nakatandog sa pagtagad ni Faraon ug mao nga iya kining gipamuhian. Apan samtang anam-anam na kini sila pangbiya, nausab naman hinuon ang iyang una-una ug iya naman hinuon kini silang gipagukod paingon ngadto sa pulang dagat nga diin siya ug ang iyang mga panon sa kasundlawhan nangalumos samtang milatas si Moises ug mga Hudyo nga libre in safety. Now atol sa ilang pag-ikyas tadlas sa pulang dagat, Red Sea, ang mga Hudyong nang ikyas gipakaingon nila nangamatay sila. Apan si Moises mihimog usa ka makapugwat nga proklamasyon nga gikutlo pas mga tao karong panahona sa higayon nga matubang kini sila mga makuyaw nga paghasol sa pag-ingon og ayaw kamo kahadlok pabilin sa inyong nahimutangan og tan-awa ang buhaton sa Ginoo nining adlaw aron pagluwas kaninyo. Kanang mga Ehiptohanon dili na ninyo makita pag-usab. Exodo 14:13. Okay?
Sumo katong bahin ni Moises. Karon mo tutas bahin ni David. Nakadungog ka bahin ni David ang mipatay sa Pilistinhong higante ngan lang si Goliath. Kaya bigod nimo ang mga Israelinhon nakigubat kini sila batok sa mga Pilistihanon apan labihan kini silang kahadlok sa pagpakig-asdang ni Goliath. Kadto si David nahimo nga bayani sa labihan pa kabata umikan sa iyang nahimo nga pagpakig-asdang ni Goliath nga way si bisag kinsa ang nakahimo niadto. Sayod naman kita sa istorya bahin ini, di ba? Nga giatubang niya kadtos Goliath nga higanti atol sa panagubat o gipildi kini niya pinagi sa usa ka yano nga pintik, tirador, slingshot o lambuyog. Now matud pa sa 1 Samuel kapitulo 17 bersikulo 50 nagaingon kini busa pinagi sa lambuyog na buntog og napatay ni David si Goliath. Si David walay dalang espada. Og tuod kining maong David nga gisgutan ta dinhi eventually nahimo siya nga hari sa Israel. Ingon nga hari nakahimo siya dautan kaayong desisyon. Gidaog siya sa kainit sa iyang pagbati o pagpakighilawas, lust, ngadtos usa ka matahong mga babay. Napildi si David sa iyang pagbati ug wala niya gamita ang iyang tukmang pangunahuna. Busa nabuhat gyud niya ang grabing salawayong buhat. Mapasigarbuhon siyang nagatuo nga mahimo niya ang iyang daotang tinguha uban sa asawa sa laing lalaki. Busa, aniya ang usa sa nabantog nga hari sa Israel nga milapas sa mga balaod, gipamabdusan niya ang asawa sa laing lalaki ug unya iya pag yung gipapatay ang bana niini sa tuyo nga matabunan ang daotan niyang binuhatan. Mao katoy bahin ni David. Now, wadto karos paghisgot bahin sa mga bayan sa Biblia kinsa may mga kaagis kaniadto. Okay? Who had a past nga mga kanang naagian nila. Okay. Diha sa 2 Samuel kapitulo 11 bersikulo 1 ngadto sa 5. Bersikulo 1. Sa ting pamulak in the spring niadtong tuiga ang panahon nga mo'y ipanulong sa mga hari aron pagpakigbatok, gisugo ni David si Huab ug ang iyang mga opisyal ug ang tanang kasundaluhan sa Israel aron paglaglag sa mga Amonihanon ug gilibutan nila ang Raba apan nagpabilin si David sa Jerusalem. Now, imong mamatigdan nga akong gibalik itong bahin ni David. Okay? Atong isigutan kini. Versikulo 2. Usa ka hapon niya na. Tapos mubangon si David sa iyang higdanan. Mipasupaso siya sa atop sa iyang palasyo. Unya, nakita man niya ang usa ka babae nga gwapa kaayo nga naligo. Versikulo 3. Og nagpakisusi si David may tungod sa babay. May mingon kaniya, dili ba si Batsiba man kana, ang anak ni Eliam, asawa ni Urias, nga Hitihanon? So, gipakuha ni David ang babae og miadto siya kang David og nakigduog si David kaniya. Niining higayuna, si Batsiba naghinlo sa iyang kaugalingon sumaas balaod kay bag-o pa siyang giundangan sa rigla. Unya, mipauli siya sa iyang balay. Versikulo 5. Og nanamkon siya, og iyang giingnan sa David, nagsabak ako.
Now, sa 2 Samuel 11:14-15, versikulo 14, niadtong buntaga, gisulatan ni David si Huab ug si Urias, mao'y naghatod niini. Versikulo 15, gisulat niya kini, ibutang si Urias didto sa nagunang mga sundalo sa dapit, di nagpungasi ang panag-away, unya palayo kaniya, aron siya mapukan o mamatay. Karon, suma sa imong nakita, si David mimando nga ang usa sa iyang labing mayong manggugubat ipapatay sa tuyo nga matabunan lagi ang iyang kasalanan. Hinoon, wa siya makaikyas niadtong iyang daotang buhat. Ang tanan nasaksihan sa Dios ug busa gidisiplina kini siya gumikan sa krimen nga iyang nabuhat. Bisan pa niini, si David gipasaylo sa maong grabe nga mga kasalanan. Hinoon, miatubang siya kapid-an kakatuigan nga disiplina, resulta sa iyang nabuhat. Karon, ang pagpasaylo, mao niya itong tutukan. Matag adlaw, mohimo man tag mga desisyon, gusto? O kining mga desisyon na anaay sang putanan. Ang ubang desisyon maayo, naapoy uban nga dili maayo. Ang mga daotang desisyon nga itong himuon, mao'y magalimiti sa butang nga mga butang kapilian. It limits our future options. Ang kinagrabihang desisyon nga himuon ni bisan kinsa, mao ang desisyon sa pagdili, pagpanumbaling sa kapasayloan sa Dios, nga gitanyag pinakikang Ginoong Jesucristo. Kining maong nga kapasayloan, gitanyag ngari kanatong kaliwatan sa tao, gumikan sa hingpit nga way pagkapakyas nga gugma sa Dios. Nainomdong ka ba sa gisulti sa Juan 3:16? Popular man kini nga bersikulo. Nagkanayon kini o kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan nga iyang gihatag ang iyang bugtong anak nga kung si kinsang mutuo kaniya dili malaglag kundili makabaton og kinabuhing dayon. Namungutan na katingalig, nga namang gipadaman sa Diyos ang iyang anak nga mo'y puli sa pagdawat sa atong silot. Nga naman, tubag, tungod kay buot niyang mutanyag siya nganhi sa matag usa kanato sa usa ka relasyon ngadto kaniya. Niya pa, buot sa Dios nga ang matag usa kanato magakinabuhi didto sa eternidad sa langit uban kaniya. Sabtag na. Sanglit tungod sa atong kahimtang nga mga makasasala, dili kita makapanag-iya og relasyon ngadto sa hingpit nga Dios. Wa gyud tay mahimo sa pagtangtang sa atong kaugalingon gikan sa atong mga imperfections, mao nga ang Dios midisinyo og usa ka plano sa tuyo nga kita iyang buwagon og ipahilayo gikan sa atong mga kasalanan. Ug busa sa maong pagi makapahimos na kitag usa ka relasyon ngadto kaniya. Kasabot ka? Tuguti ko sa pagpatinaw pagyugdugang bahin ini. Okay? Una sa tanan. Utangan kitang tanan, kansang utang dili ta makabayad. Sa panahon sa balaang kasulatan o ingnon ta in biblical times, ang usa ka tawo nga dili makabayad sa iyang utang, itanggong kini siya bilangguan sa utangan. Hinoon, ingon nga binilanggo, wa gyud siya paagi nga makabayad sa iyang kaugalingong mga utang. Busa, wa gyud siya bisag unsang paagi
nga magkalingkawas. Instead, napugos siya sa pagsalig sa usa ka suod nga higala o sakop sa panimalay sa pagpatrabaho, puli siyang dapit o pagdawat sa iyang suhol pabalik ngadto sa iyang giutangan. Mura kadto'y bugtong paagi nga mapasaylo siya sa iyang utang o nga ang utangan makagawas gikas bilangguan. Now, si Jesucristo mao'y mibayad sa atong utang. Sabta gina. Kadtong gibuhat ni Ginoong Jesucristo alang kanato, labihan sa pagkapariho ra gyud niadtong pagabuhaton untas usa ka suod nga sakop sa panimalay alang sa nabilanggong utangan. Pinaagi sa sakripisyo nga gihimo ni Ginoong Jesucristo. Dili lamang kay gipalingkawas kita gikan sa atong dayon nga pagkahimulag sa Dios, gipasaylo kita gumikan nini. Kundili ang atong tanan nga mga kasalanan, mga utang, gipasaylo na hangtod sa hangtod. Ingon nga mga makasasala, dili gyud ta makapalingkawas sa atong kaugalingon. Dili. Ano gitawag sa in English, we are in total depravity. Ingon man usab, di gyud ta makabayad sa bili sa atong kaugalingon nga pagka makasasala. Kini gumikan kay kitang tanan nakabsan man sa kahingpitan sa Dios nga gitanyag og pagkamatarong. Gitawag og pagkamatarong. Bisan pagkatong kinamayuhan kanato hingpit yung dili hingpit is totally imperfect. Ngano man tungod kay nakasalaman kitang tanan. Roma 3:23. Matod pa sa Isaias kapitulo 64 versikulo 6. Sama kami sa taong hugaw o ang among matarong nga buhat sama lamang sa hugawng pahiran. Tanawa ra gud na. Tutuki ra gud ug maayo kanang bersikulo 5. Nagingon kinig ang among pagkamatarong sama ra sa hugaw nga pahiran. Dili o dili gyud makatandi o makakabot sa hingpit ang nga sukod sa Dios ang atong mga maayong binuhatan. Sanglit ang Dios, di nila makahingpit siya. Siya balaan og hingpit nga pagkamatarong. Sabta gyud na. Sa tubangan ug sa pagtan-aw sa Dios sa atong mga maayong binuhatan, hugaw ra gyapon kini sama sa hugawng pamahiran. Sabot. Hinoon, si Ginoong Jesucristo, ang anak sa Dios, nahimugso niining kalibutan na nga way na buhat nga sala, wala bisa gamay. Bisan og mabuhat gud unta niya, wa gid siya makasala bisan kausa. Kung gibuhat pagkadto niya, di na unta siya mo kalifikar sa pagpuli ka nato, kasabot ka. Tinood, nga daghang mga tao sa kasaysayan ang nangamatay pisikal agig puli sa uban. Apan way bisag kinsa gawas lang kang Ginoong Jesucristo ang hingkalifikar nga mudawat sa atong mga kasalanan didto sa iyang lawas. Si Ginoong Jesucristo ra gyud sa iyang pagkahingpit ang hingkalifikar nga mipataliwa tali sa hingpit nga Dios ug dili hingpit magkasasalang tao. Siya si Ginoong Jesucristo ra gyud ang nakadawat sa pag-antos sa resulta sa atong mga kasalanan nga dili og dili gyud nato mahimo sa atong kaugalingon. Dili. Siya tungod niini mo'y taytayan tali sa di hingpit nga tao ug sa hingpit nga Dios. Unsay gisulti sa 2 Korinto 5:21, walay sala si Kristo apan gipakamakasasala siya sa Dios aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makabaton sa pagamatarong sa Dios. Pagkaklaro niya na. Pinaagi lamang sa sakripisyo
nga gihimo ni Kristo, nga gibuksan sa Dios ang pultahan aron kita makaduol, makasud ngadto kaniya ug makabaton og pakigambitay uban kaniya. Sa dihang makasabot ug makadawat kita niining maong gasa, anha pa kita makasugod sa tinuray nga matang sa kinabuhi. Ug ang atong mga kasaypanan sa miagi dili na isyo. Kung gitukbi lang bahin sa mga kasalanan nila ni Pablo, Moises o David, aron imong makita o mangguhan nga naay paglaom. Bisan pa niadtong nagapatayg tao o nakasa sa sala nga pagpanapaw. Ayaw gyud batia nga alang kanimo daw wa mahigugma ang Dios kanimo, gumikan sa mga krimen nga imong nabuhat. Nagatanyag ang Dios sa iyang pasaylo nganhi kanatong tanan. Nahigugma siya kanimo ug iyang gipadayag kanang gugmaha mga libuan na ka mga katuigan ng milabay sa dihang gipadani ang iyang bugtong anak aron sa pagpuli kanimo didto sa cross. Iyang gibayran ang tibuok nga bili sa imo ug akong mga kasalanan. Samtang tinuod man nga kita napakyas ug nakabuhat og mga dagkong kalapasan, tinuod usab nga wa pa mahuman ang atong kinabuhi, ana ay bag-ong kinabuhi diha kang Kristo bisag ikaw gibilanggo. Now, ang kinabuhi kanunay gayod nga may kalabutan sa imo mga desisyon ug ang daan nga buot nimong pagalaktan. Muhimo kag milyon ka mga desisyon sud sa tibuok mong kinabuhi ug kadto silang tanan nga mga desisyon magabilin og malungtaron nga mga kahulugan o impact. Dili mo balig dato o kabos ka ba, ilado ka ba o dili, produkto ragyo ka sa imong mga desisyon. Hosto? Ug ang labing mayroong danong desisyon nga imong mahimo maong pagdawat, pagtuo kang Ginoong Jesucristo ingon nga imong manluluwas. Kung mopili kas pagdawat o pagtuo kang Ginoong Jesucristo, nan magakinabuhi kas eternidad sa langit. Bisag unsa pay imong nabuhat din sa kalibutan. Apan sa dihang mo pili kas pagdumili sa pagtuo, in other words, imong isalikway sa Ginoong Jesucristo nga manluwas, imong atubangon ang eternidad nga mahimulag ka sa Dios, tinabunan ka sa paghingutas sa pag-ago mo didto sa linaw sa kalayo. Nga itawag sa kadaghanang impyerno. Silabon dili pa ulahi, ang kuna ang pasaylo. Matud pa sa Juan 3:18, ang tanan nga mutuo sa anak dili silutan. Apan kadtong dili mutuo kaniya gisilutan na, kay wa man siya mutuo sa bugtong anak sa Dios. Ato ni padayon ugma. Atong hisgutan ang bahin sa dakong bakak. Mao ni atong hisgutan ugma. Musayaw sipyat sa pagsunod nining atong series nga pagtuon sa pulong sa Dios. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios. Salamat nining grasya nga among gipahimuslan. Pagtuon sa imong balaang pulong. Hinaot nga nakakatun kami og mga pagtulunan sa among nadungog nga mensahe o pagtuon sa among pulong. Dada kami pagbalik ugma dinhi aron kami makapadayon sa among pagsibog sa unahan sa among Kristiyanong pagkinabuhi. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen.